Oh! Ano ipaw mo na radyo? Kisa'y tao riya? Nga nang ipaw mo ang radyo? Naminaw ko eh! Wala. Patay na ko ani. Wala nagsunod ako. Nalipat ko siya. Luwas ako. Ikaw! Di malasagin ako eh. Di malas ko kayo. Lahi na sang patay ang napalgan, ang biktima na Pagyakin ng television. Gianam-anam og pamatay ang mga sakop. Sama sa imong mga tao, hinay-hinay usab kining gipamatay. Magaigsoon ko diyan ni Kristo. Wala tingali pagkatapos kining sila nga patay nga metabo bisan nasa dapit sa atong siyudad. Atong iyampo nga dili unta kini metabo mga higala. Dinhi sa balay sa Dios. Tungod kay wa na makapugong o makasanta sa kagaw ni Cain nga may kuyanap sa atong dapit. Bendisyon niya ako, Padre, kaya ako nakasala. Isugid ang imo mga sala. Ikaw! Gipatay niya ang pare! Gipatay ang pare! Nagtusak-tusak ka na sa mga sa. Himatyo na ang imong kag. Ayaw ka kulang. Kanusa ka man mohunong. Hapit ha. Kay hapit ko na sa mahurutanan. Gilamoy na gyud ay ang imong kag sa kagaw ni Cain. Kagaw ni Cain. Daghong ugago sa kinabuhi ug dugo sa usa ka tinulong. Kagaw ni Cain. Sugilanon sa pinilo-pilo nga panimalus. Kagaw ni Cain. Sinuwat ni Fermin Colliantes Gomez. Direksyon ni Algin Abakita. Spinner Nelson Tantano. Recording engineer Achilles Hesim. Ilingaw kaninyo sa RGMA Production Center Cebu. Kagaw ni Cain. Walay problema si Rosalio ug Roger ug Sixto. Human mo dawat ang ilahan sa duha ka patay sa kwarta gikan sa mga siles. Samtang sila si Alan ug Teresa didto sa kahilom kay Espiritu Buga. Dili pa una makapaulo si Teresa sa ila aron kalikayan ang mga daotang plano sa mga siles. Nanawag si Bibet ug nagpahibaw kung unsa nakapig-ot ang kahimtang ni Alan kay mituo ang mga tao nga si Alan mao'y daotan. Nilakaw si Alan samtang si Teresa mihilat ug maayo. Anang pagkaugma gisugat sa airport ni Leo ang moimbestigar sa mga hitabo sa syudad. Apan diha palanggani sa auto, gipatay na niya ang iyang labaw. Niya ang sumpay ning sugilanon. Kagaw ni Cain! Francis, kumusta ka? Patay na siya, Sanchez. Luwas na ko. Og luwas sabsab sila si Roger ug Sixto sa investigasyon. Ipadayon na ito itong plato. Kung sao na ito pag-dispatchar, kining patay nilang lawas. Larga na, Sanchez. Laho sa gikasabutang lugar. Andam na nga akong ipatrabaho nila. Nagsigigring ang cellphone ni Roger. Anong dili man ito bagon? Mao pa'y pagmataliyo. Hindi ko patingan eh. Ang sabi, nasugat na rin mo ang karami. Katong mo imbestigar mo. Mana? Naaron na sa sakinan. Di aman. Misudlot ang mata. Turo mo tubag liyo. Misudlot nito mata. Diha lusot sa iyang mata ang bala, Sixto. Simple mo liyo. Bahay na oy. Kulukoy magkini si Sixto. Sanchez. Sir, Morning opisyal ang mga sakop sa krami nga kusog kayong magpabilib. Walay trabaho nila ang pagsabok-samok sa mga negosyo. Sa sama na ko nga naninguha taon og negosyo kay gagmay ramang kaing sweldo ang mga pulis. Usa ni siya sa nagbungkag sa mga ligong line-up sa mga kapulisan dito sa Metro Manila.
Nga maayo na untang pagkabutang. Nga may bungkag. Yan ang kagmayng negosyo nga karnaping na mo dito sa Tagig. Mao nga nabungkag sa grupo sa Osamis dito sa Manila. Dugay na kay kung nanggandoy ini niya, Sanchez. Karon, gibalhin ko rin pero tanawag kong sa gibuhat sa aning na meron dako. Iya kuno kong ibisigahon nga nung nagsigig patay din Iya na sa kong initan nga maayo naman untag kayo nga kong pagabutang sa mga kamot nila ni Sixto o Roger. Aw, nahinayon noon nga akong pangandoy nga pirmi na ko siyang tungluhon nga mamatay. Mamatay ka pa unta ni bala ka. Bawa nga karon patay ka na ginoon. Patay ni noon siya. Tumalay noon nga pangandoy. Sige, pakukod siyang pakos kay Padagan Sanchez. Kay magtuon ng dugoan niya. Bibanaw na ba diri sa saog sa Canada? Oh, yan. Oh, Colonel. Paspasan ko. Oh. Unsa ka resulta ni? Ay mo kabalakan ako. Umuo na ko ni. Dili mo matandog, Sanchez. Saling mo nemo, sir. Saling nemo. Nanawag din padugay sila yo. Kunya? May sudlot ko ng usa ka matas ang gisugat sa airport kaya dito lusot ang bala sa matari. Oh. Hindi. Saan na ba na yung oras? Tuhan kong mata da. Oh, iya na yung sugat. Gipatay ginoy na iya. Wa may baho ari. Gipatay ba lagi niya? Gipatay lagi. Gipatay lagi. Oh, gipatay gyud ang liyo. Sa ato pa, nahinayon gudi ay. Wa ko bahibawan ang planuha. Wa ko bahibawan ang planuha, sir. Wa ko bahibawan ang planuha. Natawag ka na, oy. Sa pagpanawag ni Leon ako, gabi. Kung natagan pakigayon nga buhi pa siya hangtod ugma, wa na kuya na kayong makuyaig ta sa resulta siyang investigasyon. Mao nga gitugutan ako siya nga patyo na ang taga-krami kay mausab ng opisyala. Mao nang pulisa ang nakabungkag sa mga grupo na dito sa Manila. Unsa man padispatchar ato patang lawas sa krami? Maayo kay Leo, ana. Pagkawag ugam ninyo, Roger, eh. Wag yun mo'y mga batikon. Yan nuhon. Oh, yan nuhon rin ninyo pitlok mo sa kisang tao. Pero sarag yung katao, ang dili mayano-yano. Pasiksto. Nahibaw ka sa kinsa ni. Isa ba? May lain pa gawas ni Alan? Hantun ron buhi paghihapon. Oh, buhi paghihapon. Hoy, mga langit. Sige. Kanaw na, Sanchez. Yes, sir. Saman, gi-neutral mo? Sir. Sige. Tabangin niyo tudag auto padung sa dakong lungag. Kung tuan na kini sa lungag, taboni dayon ninyo. Og ayuhan ni og tabon nga kanang tanawon murag wa matandog ang iyota. Sige, ito na ninyo sa kinan. 1, 2, ay. Sige pa. Habang na! Sige. Tabunin ninyo. Tabunin. Jer. Nana kaya?
Tuanas lungag yung mga auto, sir. Ano goon na eh? Wa pa ba ni tuig yung mga auto, sir? Ay, kapadakan. Bilisan na to nagdaghan ka ng pilagkadlaw na yun. Kunya, ang imong gisugat sa airport. Apil og tabon. Kay tuwa man siya sa suod sa auto. Apil siya og kalubong. Unsay isulti nila yun? Siya na mahibaw sa tanan kung unsaon pagpangatarungan. Nagbangita ang krami atong ipatay nila yun. Matod palaging liyo, siya na'y mahibaw. Kung saonan niya, siya na'y mahibaw. Sabok ka pa rin mo ng hasta imong pangutara, magbalik-balik sa... High blood ka man yun. Mukalit lang suod sa kong utok. Ang pangutana kung hain, magtago sila si Alex Teresa. Muna. Nasigil ang tagsugod sa uno ani kung si Alan o Teresa day ato kisgutan. Oh, Leo! Jer, Mana? ganayara. Parang nanawag ka man. Gamito na ko ang under construction ng mong resort, sir. Pasabta kung anong gamiton man mo. Na ko'y tao isagol og masa sa simento, sir. Kinsa? Si Bibit. Okay, Leo. Okay. Kung dili gani mo pakita si Susan, hinayon ginakog sagol sa minasa nga simento si Bibit. Okay. Bye, Leo. Bantay ka gyud, Bibit. Siyang paulit din yung gabi. Hain ka si Alan. Ah. Hello? Sorry, karon pa ko makatawag ni mo. Sorry, Sam, nga wag ko pa ulit gabi. Di na kinahanglan mga hayop kag sorry, Lan. Kontra man sa akong buot og bisan supak ko sa imong mga buluhaton apan wa ko'y kusog nga pugngan ka. Pag-amping lang. Og salamat nga bitawag ka nako. Hain ka man karon. Dira din eh. Pag-amping niya. Mahal ka kayo na ko, Des. I love you, Alan. Bye. Bet. Naghila ka? Ikaw na lang may ibang masulti sa istasyonan, ha? Ayaw taon isulti ang tinuod. Aron dili mahog sa delikado si Alan. Ako lang may bautes. Asa ka man karon? Padawon ako sa bautes. Balita din ko ha kung unsa may tabo. Oh, Bet. Oh, bye. Bye. Trabaho na ko, ma. Ano na ko? Nabutang na mga traffic signboard nga rerouting. Mana, sir. Sorry, mana. Okay, pwesto na mo. Standby na ko dire. Ayaw gyud mo kalimot. Mahibaw-an na ninyo kung magdanga-danga na si Bibit. Kay magmotor na siya. Si Ray Parlotson, inigsaylo ni Bibit ibutang dayon ang signboard. Aron, wa na'y laing sakinan nga makasod. Si Bibit Ray mo agis sa maong daan. So, sayon ra ang pag-pick up niya. Yes, sir. Okay, bye.
Ikaw may nagsubay din eh. Ah, na may nagatang? Kenapa na siya motor, sir? Aha? Nga naman. Naog lang. Alang, taga-media ko, sir. Ah, berarti kami ka. Kenapa? Kenapa lagi? Naog. Angka. Nunti ang ubang sumpay na ning sugilanon. Kagaw ni Cain. Direksyon, Aljin Abakita. Spinner, Nilson Tantano. Recording engineer, Achilles Hisem. Dalit kaninyo sa Super Radio Production Center.